Pwede ibalik ang sauna, katong okay patang duha, katong wala tay mga problema, ug halos kalipay ray makita sa atong mga mata. Sakit sa dughan nga nabag-o na ka, nga dili na parehas sa una, ang imong mga gipang istorya, ug ang imong pagtagad sa akoa. Nalahi na jud ka, dili na jud ang parehas sa una, nga halos kalipay na lang ang makita sa atoa, ug walay lain nakabalo sa atong mga problema. Busa sa nagkadugay ang panahon, sakit manhuna-hunaon, apan mabag-o jud tungod sa problema, ug mabag-o pa tungod sa akoa. Basin ako jud ang hinungdan sa imong pagbag-o sa tanan. Dili lang nimo ginaistorya, kay basin mao ang mahimong babag sa atoa. Kung pwede lang ibalik sa una, dito ko mabalik sa panahong okay pa ta, nga dili ko magsigi og hilak tungod sa problema ug tungod sa sitwasyon natong duha. Gusto ko mabalik sa panahon nga okay ra ta, nga kalipay ray makita sa atoa, ug ang kalipay nga apil ang atong mga mata, nga sa tanan natong problema ang nakabalo kay kitara. Gusto ko mabalik sa panahon nga ikaw ug ako ra ang atong gihuna-huna. Wala ta naghuna-huna kung unsa ang ingon sa uban sa atoa. Wala ta naghuna-huna sa ubang mga problema. Kundili atong gihuna-huna ang kita. Unsaon na lang nato ang atong mga giplano sa una. Ang atong mga giplano nga kita hangtod sa hangtod na. Atong mga giplano, tanan nawala na. Tanan nawala tungod sa problema.